Ang magtutudlo tinuod nga sumusunod ni Kristo dili magpabugat sa uban kundi mga igsoon ko diha ni Kristo. Mayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Padre Diego Octavius Tabotabo, usa sa mga bag-ong naordinahang pari nga kasamtangan ania sa San Carlos Seminary College. Ubani ako sa atong palandong, ang pagpamalandong sa pulong sa Dios. Ang atong ebanghelyo karong adlaw kinutlo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas. Ug mabasa nato dinhi ang mga hait na mga pulong ni Jesus batok sa mga magtutudlo sa balaod nga wala maghimo sa ilang mga tahas. Sa atong ebanghelyo, duha ka mga pagmaymay o pagpanghimaraot ang atong madungog. Apan, tulo ka buok ang gisulti ni Jesus batok sa mga magtutudlo sa balaod. Unang pagpanghimaraot. Ang mga magtutudlo sa balaod nagpabugat lang sa mga palasanon sa mga tao. Ilang gipalisod pag-ayog kadtong daan ng lisod kay nagkuwang sila sa pagpasabot kanila aron matuman gayod ang mga balaod. Istrikto sila sa pagmando apan dili sila motudlo aron makat-on ang mga tao sa pagsubay ug pagsunod niini. Ikaduhang pagpahimaraot. Nagpatukod sila og mga halaran, handumanan para sa mga propeta. Apan sa tinuod, mas gusto lang nila na magpabiling patay og lubong ang mga propeta. Tungod kay ang mga pahimangno sa mga propeta wala nila sunda. Ilarang gipadayag ang mga pahimangno na sila mismo ang mipili. Ikatulo o katapusan nga pagpahimanaot. Sila unta ang mga magtutudlo sa pulong sa Dios. Apan gitipigan nila ang yawi nga mao'y moapli sa pultahan sa balay sa kaybalo. Nagpokus sila sa mga gagmayng butang ug wala tagda ang mga mas importante. Hinungdan na ang mga tao wala usab maabot ang mga hiyas na unta alang kanila na mga anak sa Dios. Tungod niini, ang mga magtutudlo nga wala misulod sa gingharian sa Dios nagsaklang usab sa mga naningkamot na mosulod didto. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Makita nato nga ang tinuod nga pagtudlo dili lang kutob sa pagsugo kundili paggiya uban sa kaluoy o pagkamapainubsanon. Ang magtutudlo tinuod nga sumusunod ni Kristo dili magpabugat sa uban kundili mutabang nga masabtan nila ang kamatuoran. Kay si Jesus mismo nagpakita sa dalan, usa ka dalan nga puno sa gugma, pag-alagad ug kamatuoran. Hinaut unta nga kining mga pagmaymay mahimong pahimangno kanato aron dili nato sundon ang mga pagkuwang sa mga magtutudlo kundili magpuyo kita isip mga matinud-anon nga mga saksi sa pulong sa Dios.